Mayong gabi ka na itong tanan ang atong tema karon mga kaigsunan nga atong pag-tunan on the day of judgment sa adlaw sa paghukom. Ang matag-usa, mga kaigsunan ha, ang atong pag-tunan on the day of judgment, ang matag-usa, everyone. Kay usahay ang mga tao, murag wala na ikukahadlok, murag way pagtagad, nagpalingog-lingog, murag walay gipaabot ba nga paghukom. Gani ang uban, murag walay kamatayon. Pero adlaw-adlaw, daghan ang mutaliwan. Bata o tigulang, dato o kabus, masakiton o mayog lawas, tambok o niwang pastilan makiksunan. Adlaw-adlaw, nagakamatay ang katawhan. O sumala, pas Biblia, humans kamatayon, ngagitakda sa Dios sa matag usa ka tawo, paghukom. Muna nga itong pagkatunan ka ng makiksunan, aron ang ta ang mga tao, doon na ba'y paghinuklog? Doon na ba'y pagpakabana? Nga kun matapos sa atong kinabuhi, unsa naman unya ang atong dangatan? Andam ba kita sa pag-atubang sa atong Ginoo? Matun pa sa Roma 14:12, sa ingon ni Ana ang matag usa kanato maghatag unyag husay ngadto sa Dios, mahitungod sa iyang kaugalingon. Ambot nga nung mutuo sa ning uban, mga kaigsunan, nga doon ay proxy. Doon ay mga taong pwedeng muhangyo alang sa pagkapasailuanan sa sala o sa kapahulayan sa kalag. Asa man ang mabasa ng kapahulayan sa kalag, mga kaigsunan, pinaagis pag-ampo na igingon sa uban nga muhatag-tag ha? Mga pag-ampo alang sa kapahulayan sa kalag ni Tampulano. Unya, napa naman ni kaakibat nga panampi, mga kaigsunan. Mga pamisa, doon ay mga kalag-kalag. Pero ang gingos mo lang, kasulatan, klaro kayo nga, ang matag-usa, maghahatag o niyang husay, ganto sa Dios, may tungod sa iyang kaugalingon. Ikaw ng ako, mga tubang sa Dios. Ikaw may mga tubang sa imo, ako'y mga tubang sa ako. 2 Corinthians 5:10, klaro kayo mga bersikulo, mga kaigsunan, ha? Kami muwali, walay trampas, walay ulog-ulog, walay diki-diki, walay pagpanagana. Maligsan kon maligsan, masakitan kon masakitan. Pahimuutan na mo ang Dios inay kaysa tao. So ayaw mo pag-expect nga kung magwali kami, amo mong pagilok-gilokan sa inyong mga tangkugo o hapo-hapon, ulog-ulogan. Ang pulong sa Ginoo sakit. Muna makaingon ang uban, isog ta, muwali, manaway, manandog, manghilabot. Mga kaigsunan, kung ang imong pagtulunan doon ay sayo, maligsan gyud ka. Masakitan gyud ka kay sayop man. Sa amo nang gibuhat ni, gibasa man amo ang bersikulo. 2 Corinthians 5:10 kay kitang tanan kinahanglan. Magapangatubang sa hukmana ni Kristo. Aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas, maayo o dautan. Ha? Kung unsa imong nabuhat, maayog daw tanhumans kamatayon, maghatag kag husay ana. 2 Timothy 4:1, sa atubangan sa Dios o ni Kristo Jesus, nga mao ang maghuhukom sa mga buhi o sa mga patay, o pinagi sa iyang pagpadayag, o sa iyang ingharian, ako magatugon kanimo. Mo ka nang itugon, makisunan nga, ang atong Ginoong Hesus Kristo, mao ang maghuhukom sa mga buhi o sa mga patay. Kaysa pagbalik ko sa Ginoo, doon na may maatlan nga buhi. Doon na po'y pagamanhaon ng mga binatay. Uni, ang basihanan sa paghukom mga kaigsunan, ang magasalikway ka na ko, matod pa ni Kristo, John 12:48. Og dili mudawat sa akong mga sulti, siya doon ay maghukom. Ang pulong akong ikasulti, mauunya ang maghukom kaniya sa kaulahiang nga adlaw. So mga kaigsunan muna itong bantayan. Dili di ay ang mga ulog-ulog na sinutian, dili di ay ang pagbati sa tao, dili di ay ang hunahuna sa tao, dili di ay doktrina sa tao, pagtulunan sa tao, kagustuhan sa tao, maoy gipili sa kadaghanan ang basihanan sa paghukom. Ang gihisgutan din eh, nga ang pulong ni Kristo o ang sulti ni Kristo maoy magahukom. Mo'y basihanan sa paghukom.
dili pun ang tibuok ka Biblia mo ibasyanan sa paghukom sa atong kapanahonan karon. Sa atong kapanahonan karon, kita pagahukman subala sa doktrina sa atong Ginoong Hesukristo mo igingon dire. Ang gisultian dire katong mga tao nga gikatubang sa atong Ginoong Hesukristo. Ngingon niya ang magasalikway kanako og di mo dawat sa konsulte. Sila pagahukman unya sa kaulahian nga adlaw. Kung naatulkas panahon ni Moises, Israelinon ka, pagahukman ka sumala sa panahon ni Moises. Kung naakas ka panahon ni Adan o iba, panahon ni Nui, panahon ni Abraham, panahon ni Jacob, pagahukman ka sumala sa mga kasulatan sa panahon sa mga ginikanan. Dili kay pataka kag kuhit niya sa Biblia, pataka kag ukaba na o niya pang sundon po nimo tong mga butang ang ipag-isgutan dito sa daang tugon. Mao nga magdili-dili og karne, magbantay-bantay adlaw og pahulay, ilang ra pong pilion ang ilang gusto. Unya ngandan ra yung 7th day. Mga kaigsuunan. Allergic kayo sa ngalang Iglesia ni Cristo kay adto gid sa 7th day. Kanang binutuhan sa mga tao pinili sa babaeng leader og sa iyang kagrupo. Nganong mas ganahan man mo ana nga relihiyon nga iya sa tao, tinukod sa tao, negosyo sa tao. Di apoy mga iglesia nga tinukod sa tao, nagpatawag Iglesia ni Cristo, tinukod sa tao. Unya, maghimo silang mapagtulunan nga mugna sa ilang pangulo. Dili na bagyong ta, Philip, dili na ba diha mo'y basihanan sa paghukom? Sama anang kausa mag Lord Supper sa usang katuig, mag Santa Gina sa usang katuig. Ha? Muila taglaing taong pangulo, mga executive ministers. Muna nga dili na mo'y basihanan sa paghukom kung kana nga mga pulong imong tumanon niya mo tudlo og dili Diyos si Kristo. Patay. Ang maghukom ingnon imo dili Diyos, pastilan makiksunan. Luoy kay ka. Pulong naman ni Kristo. Kung niya og tao ras Kristo, pulong sa tao ang maghukom ka na to. Paghukman na sumala sa pulong sa Diyos, dili kaysa pulong sa tao. Muna makiksunan. So, di na ito isalikway si Kristo o ang iyang pulong. Kay kita, paghahukman, sumala di ang napita. Dili sumala sa pulong sa propita, sa tagna-tagna sa patulon nga propita, nga babae. O, oh, na may patulon ko ng propita ang babae, makisunan, tagna-tagna. Kay mo man ay resulta, humani ang kirig. On Judgment Day, muna gingon, bantayan na ito ni. Daghang kayo nagkamatay ka ron. Kalit kayo. Mercy will be unavailable. Walay kaluoy mga isunan. Dili na yung madalaw, paluiluoy ang Ginoo. Paghilak-hilak-hilak nito. Human mamatay ang tao, dili na po na madalaw. Pangadji. Diya, bisang pagpila pa kamilyon imong ibayad. O ka, imong ihaya for publicity, ay daghang kayo nagkamatay ron, pasikat. Ingno nila nga maayong tao. Ha? Busa kaluyan sa Ginoo kay buutan ni tawhana, tanaw na to dire. Samtang buhi ka pa makigsunan, diha pa ni anang panahon na maangko na to ang grasya. Dili kay maangko ng grasya kung patay na. Pinagi sa pagluhod-luhod sa mga kaparintihan. Kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag nga nagtudlo kanato. Sa pagbiya sa pagkadili Diyos nun, kung buhi ka pa, makabiya ka sa pagkadili Diyos nun. Kung patay ka na, di ka na makabiya niya ng pagkadili Diyos nun. Pag-ibog sa kalibutan nun, kaysa may maibog sa kalibutan nun, di ba ka nang mga buhi. So kung buhi ka pa, aron makadawat ka sa grasya, ang mga kaigsunan, biyaya ang pag-ibog sa kalibutan nun. Kung magpagpugganon ka sa kaugalingon, matarong. Kung patay na, tarong na kinagitsura. Pero buhi pa, pitindautan na. Kung patay na, di na yung kamatarong ana. Bisan pang magluhod-luhod ng imong parinti niya. Ang mag-Diyos nun, dinhinining kalimutan na. Karon, samtang buhi pa. Pagpatay na, di ka na mahimong Diyos nun niya. Mag-Diyos nun ka, pinagis pangadji. Pasti na ganun, di ka di kamata ng mga tao, mga isuna nun. Ganun, mga buta man sila tanan. Kadanghanan sa katawahan karon. Ephesians 2:5-8. May mga buhi pero patay. Ingon dire, bisan mga patay pa kita tungod sa kasalanan, bisan buhi pa, patay na. Kung makasasala ang tao, apan kung
kung magmatarong siya, mutuman siya, mabuhi ta. Pinaagi kang Kristo, tungod sa iyang grasya, maluwas kita. Tungod sa grasya na naluwas ka mo, pinaagis pagtuo. Dili tungod sa inyong kaugalingong kahimuan. Usa man ang kaugalingong kahimuan. Kana di ay magpapangadji. Kaugalingong kahimuan. Kana magtukot ang atong iglesia. Kaugalingong kahimuan. Kana magbuhat kang imong kaugalingong doktrina, pagtulunan. Kaugalingong kahimuan. Ang atong buhaton, katong sugo sa Dios, dili na atong kaugalingong kahimuan. Kay kung ang imong gusto mo, imong tumanon, kaugalingon ni mo na, makapanghinambog ka na. Ay sayo po nagsabot sa uban. Di na noon mabuhat sa buluhat ko, kay pabuhat sa Ginoo. Kay grasya na lang, magtanga na lang. Mga baptis mo na, magtanga na lang. Wala ko nilabot ng binuhatan sa kaluwasan. Musa, di na ko nung paghukman, sumala sa mga daotan itong binuhatan. Bisang makasala ka, total, ang grasya ni Kristo nag-awas-awas. Hala, panayon niya pagkasala, total, wala ko nilabot sa kaluwasan. Dana po ng panglingla. Ang binuhatan ng gisgutan niya, kanang kaugalingon nimong binuhatan mo, ikapasigar mo nimo. Pero ang buhaton ta, ingon din eh, mga kaigsunan, kay kita iyang binuhat, hinimo niya kang Kristo Jesus, alang sa maayong binuhatan, nga gilaraw ng daan sa Dios. Katong mga plano sa Dios mo ibuhata. O gawion mo ka na, buhata ka na, igsuon. Aron maangkon mong grasya o ikaw mailang matuod nga magtotoo. Sunod. So, mercy is available kung buhi pa. Eh, pwede ka pang magmatarong, pwede ka pang magbago, pwede ka pang makadawat sa kaluwasan, pwede ka pang magpugong sa kagalingon, pwede pa kang magtarong, pwede pa kang mag-Diyos nun, pero patay na. Gingos Biblia, may pay, ito'y kaysa Leon nga patay. Wala'y mahimo ng minatay mga isunan. Nung ikaw po nga parinte, wala po kayo mahimo ng imong minatay niya. God's mercy is available if, Ephesians 2:4, apan ang Dios nga managayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma, alang ka na to. Dako kay siya gugmas buhi nga tao, kung magbago. Ha? God's mercy. Andama mon, brother mon, ang Lucas 16:24. O niya, basaha. Lucas 16:24. Okay. Og siya misinggit nga nag-ingon, amahan kong Abraham, kaluy in taon ako og sugwa si Lazaro sa pagtuslob sa tumoy sa iyang tudlo diya sa tubig aron ipabugnaw sa akong dila. Kaya niya ako sa kasakit dinhi niining nagadilaab nga kalayo. Apan si Abraham itubag kaniya, anak, inumdumi nga sa buhi ka pa nakadawat ikaw sa mga maayo mong butang. Og si Lazaro usab nakadawat sa dili mga maayong butang, apan siya ginalipay karon dire. Samtang ana ikaw diya sa kasakit. O, nakita nimo? Nakita ba nato makaigsunan nga sa buhi pa? Nakatagamtam ang dato sa matarong o mga maayong butang. Ah, nindot kay mga butang. Si Lazaro nakadawat po sa dili. Maayo nga mga butang. Pubrigon. Pasakiton pa. Pero ang dato, dalo. Makaigsunan. Moto nga, nihangiyo siya. Moto nga ingo niya nga, misinggit siya, amahan kong Abraham, kaluiin taon ako. Suguas Lazaro sa pagtuslog sa yatudlo. Siya mismo ang nangadji, nagampo alang siya kagalingon. Mabugnawan ang tayang dila. Kay naa siya kasakit. Apan siya tubag ni Abraham, ah, okay anak, maayon ang pangadji ni mo. Mababaw ang kalayo anak, napurga ka na diha. Purgahon ta ka, kay turyo mo na, purgatorio. Oh. Purga meaning paglimpyo daw. Mauna makaigsunan. So, anak, maayo nang imong pangadji, napurga ka na. Mo man pagtulunan aning uban karon mga kaigsunan nga mapurga ko no humans ka matayon. Pwede pa mahangyo. Pero ang ingos Biblia, ingos si Abraham, mitubag si anak, hinumdumi. Nga sa buhi ka pa, dalo ka, dautan ka. Wa ka manghatag, ana ba mo pasabot anak mga kaigsunan? Naaki daghang kamtangan, pitihayahaya nimo. Samtang si Lazaro, luoy kayo. Pero karon na bali na ang sitwasyon, dili na mahimo. Wala na chance. Kung padayon na tong istorya, yung siya, Maha Abraham, kung di man gani mahimo, nga maharuhay ko din sa kung nahimutangan, suguan ang Lazaro pagkabalik sa kalibutan. Kay katong ako mga parinte, pariho po ito na ako. Basta nga luhon na itong inampo nito, tamang-tamang ginawa. Kaya aron mahabalhin po ko din eh.
Sa Biblia, ang patay mo inangadji alang sa mga buhi. Pero sa ato karon ang mga buhi mo inangadji alang sa mga minatay. Apaningo si Abraham, dili mahimo anak. Dili na mahimo. Pasagdi nga sila maminaw dito sa mga propita. Maminaw sila sa mga magwawali. So, di na pwede patay mo balik mga isunan. So, wa na'y available nga kaluoy alang sa mga nangamatay. Kung namatay kang dautan, mag-antos ka. Mabitaw nga kung samtang buhi pa ta, magtarong ta. Maminaw tas wali. Mangita tas kamaturan. Ayaw pagsalingan ang mga relihiyon nga panapi o mga tinumutumo. Kami kasilagan mo ninyo, kay kusog kami mamadlong. Aslom kay tinanawa mga tao sa kuwa. Mga kaigsunan, aslom kayo. Kaya hindi sila ganahan, uminaw nga pangbistoho na to ng kalaki sa ilang relihiyon, mga kaigsunan. Kaklaro ang mga negosyo, na mga hospital, espilahan, radiostasyon, uban pa nga mga negosyo. Gihimo nilang pangpadato ang ilang relihiyon. Samtang ang giingon ni Kristo, ayaw ka mo pagtigo, mugbandi, alang kaninyo nining kalibutan. Pero ilang relihiyon, naghinubra ang mga salapi. Hebrehano 9:27 maingon nga ang tao ginabutan mamatay sa makausa og tapos niya na mao ang paghukom. So wala na ingon nga tapos niya na pagajian. Aron mabalhin ang iyang kalag gikan sa kalisdanan. On judgment day, plea bargaining will not work. Ha, hangyo-hangyo makisunan, dili pareha sa sistema nato karon nga pikpikpiko lang abaga. Ang mausap na ang desisyon. O kasuburno, pwede na mausap ang mga desisyon. Labi na kay kwarta, luoy kay ka. Pero na kay kwarta, pwede mausap ang unsang desisyon sa ato ang mga hukmana. Daga na nahitabo niya na ang mga kaisuna, no? Bisan sa asa ka dapit, na yung mga korupsyon. Lucas 16:26. Matun pa din eh. Wala na yung mahindili na pwede. Kato akong gisulti ka ganina, labot pa nining tanan sa taliwala kanamo. Kung namatay na gani ang tao, ningon si Abraham, dili na pwede mabalhin-balhin, bisa pang magluhon kang inampo, nga naman, kay mato ni Abraham, labot pa nining tanan sa taliwala kanamo o kaninyo, gipahimutang ang usa kadakong bungaw, aron nga sila nga mulabang, gikan dire, nga na kaninyo, dili arang makahimo. Kung walay bisan kinsa nga makalabang dire, nga gikan diha, nga rika namo. Ang dato mingon, sa ingon ni ana, mga muyo ako kanimo amahang Abraham, nga imo na lang siyang pantuon sa balay sa akong amahan. Kaya doon ako lima ka mga iksong lalaki, aron iyang pasidanan sila, basi usab maan ni isila din na pita. So kung namatay na din ang atong kaparintihan, unya, dautan na siyang parinti, pag-abot na dito sa hadis, mga iksunan, buhang yun na kang Abraham, mayintag dunay, makabalik pa unta ko dito. Kung makaanha diha ng mga nangamatay, aron pasidanan tong akong parinti karon nga galuhod-luhod. Kaya aron mabalhin ko din yung gikan sa kalayo. Apan si Abraham ningon, dili na mahimo. Hinaot nga maminaw sila sa mga propita. Muna yung ingon makikisunan, papaminawa sila sa mga propita. Apan kung natong walihan, masuko man. Kay manandog, manaway. So dili na pwede. God's will is unalterable. Dili pwede. Dili mausap-usap. Muna nga, ang Dios dili na siya mabalhin. Dili mo usap-usap siya una-una. Period na siya mga kaisunan. Pag ingong silot, silot. Dili kay mahangyo-hangyo pa. On judgment day, reputations will not matter. Kanang imuhang kalidad sa pagkatao, kanang imuhang dungog, huwag ilabot na mga kaisunan. Sama sa Biblia, niyan itong panahon ni Cornelio, doon ay usa ka taong na ila, sa usa ka taong matarong. At tumasahon, tinuan. Kung dito sa Cesarea, may usa ka lalaki nganlag si Cornelio, kapitan sa kasundaluhan ng itawag panon Italianon. Siya may usa ka taong masimbahon, kung upan siya ang tibuok panimalay, siya madlukon sa Diyosa, kining tawhanang si Cornelio, na nadahang kadlok sa Ginoo, pero ang iyang relihiyon, dili pa iglesia sa atong Ginoong Jesucristo. Ha? Hintil mo ni siya. Pero masimbahon, mga kaigsunan. Madlukon sa Diyos. Doon na siya tinguha, mga kaigsunan ba? Doon na mapuntay mga katauhan karon. Bisag wala pa sa iglesia sa itong Ginoo. Pero seryoso sila sa ilahang relihiyon na pasakupan. Mauna nga,
nakita sa Dios ang iyang pagkaseryoso sa iyang pagpangalagad nga kinasing-kasing. Nauntay una na ang mga tao po ang sunan. So, muna nga sa pagkaikatulong atak na asapon, alas tres, iyang nakita sa tinaw gayon, samtang nag-ampo siya. Sa pananaw ng usa ka manulunda sa Dios bisulon, umingon Cornelio. Siya mituto kaniya uba ng kalisang umingon, unsa man unta, Senyor. O siya mitubag kaniya, ang imo mga pag-ampo o mga pagpanglimos o manggitagon ni siya, manggihatagon. Ha? Wala ni maglantaw politika, mga iksunan, pero naan na siya daan sa kapitan na siya sa kasundaluhan. Ha? Naan na siya sa panggobyerno, mga iksunan. Naglimos siya sa mga katawhan. Masimbahon pag yun. Oh? Mingon siya din nga, ang imong pag-ampo o pag, mga panglimos, misulbong nga to sa itaas, o nahimong handumanan sa atubangan sa Dios, niabot sa mga dalunggan sa Ginoo mga iksunan. Karon, kay buutan ka man, magsugo kang tao ngadto sa hupi. Kung ipadala nganhi kanimo ang usa ka Simon nga ginganlag Pedro, magwawali mga iksunan apostolis. Busa gipasuguan ko diha diha. Matud pa sa 33. Mingon ni si Cornelio, gipasuguan ko diha diha. Ikaw nga muanhi ka kanako ug maluoy ka nga muanhi. O kaming tanan, ania, nganuman, nganong ipakuha man ang magwawali. Ania kami sa atubangan sa Dios aron magpatalingog sa tanan, nga gisugo kanimos Ginoo. So mga kaigsunan, mao ka na ang nahitabo. Gip. Kung wala pa to, kung nagsalig lang to siya sa maayong dungog, o wala maminaw sa pulong, ang resulta ganun mga kaigsunan, si Cornelio o ang iyang panimalay na bautismuhan. Pero, kung dungog mo isgutan, murag pwede lang yun noon ta. Dagha mga tao karon nga, nangamatay nga maayag dungog, labi na nasa gobyerno, maayag itong dungog, uy, luwas itong yun. Ang grabe, bula ako ng mapas taong dahil sa dungog, mga kaigsunan. Ha? Pero dili ni ay dungog ang basihanan, kung dili usab ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ikaw nga bukutan karon manggihatagon. Sama ka ba kang Cornelio nga bisan masimbahon, duna pay higayon nga maminaw sa pulong sa Ginoo ug mutuman sa kamatuoran? Basig matinun-anon ka pero naas ka bakakan. Bisag manggihatagon ka pa. Bisag pag ihurot nimo lang hatag imong mga bahandi, magludluhon ka ng larawan. Mga kaigsunan, wa gyapon ay pulos. Pastang luuya nimo. Arang-arang lalaki dato man nakapanghatag sa katawhan. Pero dili yun mo maminaw sa kamatuoran, diha lang yung musbakak, di yun ko mudahig. Mga kaigsunan, di ko makadahig, anak. Ang dahigon ako, katong taong buutan sama ni Cornelio, og mutuman, maminaw ba? Mubiyaan ang mga bakak? Ayaw mo anang mga larawan? Kasagaran mga nana, naas mga larawan na sila. Ayaw mo kapasog lumug sa mga tao. Ganun man, ako lubalhin ko Church of Christ, o na nabubuto na ako. Ano na mga kaigsunan? Sayang lang ako pagpanghatag. Wala'y mumuto. Na ang pagdalaig ba sa tao ang iapas? Iksuon kung mutabang ta, huna-hunaa, nga ang Dios mo ay malipay. Ayaw lang sa mga tao. Tutal kung piliun yung tas Ginoo, gahimuot ang leader ng atos katawhan, bisa pag ang tao mapugong kung ang Dios magbuot, malider yung ta. Muna, mga kaigsunan, kaya sayang lang ang pagkamatarong na to. Panghatag na to, tabang na to. Kung niya, maimpirno ta. Awatas, Cornelio! Kay dili na mabasihanan sa kaluwasan. Bisa pag magbula pa ang babas tao lang iginaig. Kay maayog dungog, maghihatagon. Pero wala sa kamatuoran. Sayang lang. Pagmata mo, mga maghihatagon, nga mga politiko. Mauna, makisunan. Ayaw ninyong kasayangi o panghilayangi ang inyong kadungganan. Ha? Ang mga posisyon, ayaw ninyo panghinayangi. Ang panghinayangan na to, kanang atong kalag, muna'y pinakamahinungdanon. Nindot ang manggihatagon nga naas kamatuoran. Kay bisan pang unsa ka manggihatagon, kung wala kas kamatuoran, naakas bakat, naakas sa Dios nga amang ubuta. Luoy ka. Impirnong labas. Muna, on judgment day, reputations will not matter. Muna, gingon niya, kung unsa ko, unsa ka,
mga kaigsoonan, unsa ko kabuutan, unsa ka kamatarong, wa na'y pulos. Ang importante ang karon ng atong standing, nagmatinumanon ka ba sa kaubotan sa Dios? Kung nagmatinumanon kita, nagpadayon ka ba sa imong pagkamatinumanon? Kay giingon niya sa 2 Peter 2:20, na daghang members Church of Christ, wala na mislaing lugar, wala may mga membrong badlungon. Kasagaran bitong ipangutana, murag sumbong ba? Naaman lagi ko'y nakita, members Church of Christ, palahubong pag-iapon. Di ba mag-usala ikapangutana mga pagtulunan? So dito sila mangutana sa kinaiya. Di iapon maluwas. Bisa pag naaka sa membro sa Church of Christ, Iglesia sa Tunginoon Jesucristo, di panguluhan ni Kristo, pero ang batasan o ang mga bisyo naa lang iapon, di iapon maluwas. Pero bisa pag wala kay bisyo, maikang batasan, mataro ka, pero wala po ka sa Iglesia sa Tunginoon Jesucristo, huwag iapon yung kaluwasan. Kinahanglan imuna siyang i-partner, iuban ang matarong binuatan, unya naapanyo ka sa lawas at ng Ginoong Jesucristo. Unya magpadayon. Sa 1 Corinthians 2:5, basa mo, 1 Corinthians 2:5, aron ang inyong pagtuo, 1 Corinthians 15:1, sige, anto. Mga igsoon ko, buot kong ipahinumdum kaninyo ang maayong balita nga akong giwali kaninyo nga inyong gipanagdawat nga niini na nagbarog kamo karon og nga pinaagi niini kamo ginalawas kon inyo kiningkuptan pag-ayo gawas kon tapahora ang inyong pagtuo. Mauna gisultian ang mga taga-Korinto nga maluwas sila sa maayong balita kung magpabilin sila, kupta nila pag-ayo. Pero kung magtinapaw sila, bisag napas sila sa membro pa sila sa Iglesia sa Ginoo, dili gyapon maluwas. Mao na makisunan. No? On judgment day. Sa pani. Atong tarong mo ni. Sa adlaw sa paghukom, makisunan. Only my deeds, only your deeds will count. Ang akong binuhatan, ang imong binuhatan, mao nay sutaon. Walay proxy nga muantos langit. Wala po kay proxy. Palitan, malangit ko. Brad, ikaw lang langit para nako. Palitan mo impirno ko. Brad, ikaw lang impirno para nako. Walay muhapin sa impirno. Dili ang pare mo'y muhapin ka ni mo sa impirno. Dili po ni ikaw muhapin para sa pare. Ang kaluwasan, binulanon, idya-idya, aho-aho. Muna makisunan. Muna, silutian sa mga bulanon. Idya-idya, aho-aho. So, ang kaluwasan, imo-imo, ako-ako. Walay proxy. Colossians 3:25. Ayaw pagsalig nga ang imong amahan, pastor. Imong amahan, ministro. Ang imong amahan, may tao. Ang imong amahan, pari. Aw, oh, wala nilabo ito, pari. Wala mo na yung anak ni pari. Kaya nagsunod mo na silang pagtulon asyawa. Uy, sa mga style ah. Pagtulon asyawa. Kaya ang pagtulon asyawa, magisunan, magdili mas pagpangasawa. Nalitok ang guna ko ang anak pare. Walay anak ang pare, oy. Kaya nagsunod sila sa pagtulon asyawa. Kaya kung wapas sila magsunod sa pagtulon asyawa, nay anak. Pinagi sila ang mga asawa. Naana na makisunan. Pero kay pagtulonan masyawa, ay di gina sila mga anak. Ha? Mga kisunan, mauna yung rason nga nung walay anak ang pare. Kaya ang isunod, pagtulonan sa yawa. Sumala sa 1 Timothy 4:1 up to 4. Naana ba? Wala, sipiat na ikaw itong dunay anak ang pare. So, ayaw pagsalig nga anak ang magwawali. Dunay mga anak ang magwawali, wa magtarong. Dili ang imong amahan, ahapin ka ni mo. Dili imong mama ang hapin ka ni mo. Kay matarong imong mama. Dili ang ministro mo hapin ka ni mo. Unsa pa diha, o pastor, mga kaigsoonan. Walay proxy. Colossians 3:25, kay ang nagbuhat og dili matarong, pagabalusan rausab og dili matarong. Tungod sa iyang binuhatan. So, dili tungod sa binuhatan sa imong anak. Munguban nga, ah, tunga-tunga ministro, anak, badlungon, alam ha. Alam, ganun pa sa ginilan mani mo ng amahan. Sa binuhatan sa iyang anak, nasa Ezekiel 18:20, ang anak dili magkapasaan sa kasalanan sa amahan, ang amahan dili magkapasaan sa kasalanan sa anak. So, ayaw i-base ang imong paglantaw sa binuhatan sa uban. Kaya sa Ginoo, ingon ni Ana, dili siya maglantaw nga, dili maimpirno ang amahan tungod ginautan ng anak. Dili po maimpirno ang anak tungod ginautan ng amahan. Idya-idya ang kaluwasan. No? Kay ang managabuhat og dili matarong, pagabalorsan ra usab og dili matarong.
tungod sa iyang binuhatan. So dili pilagis binuhatan sa uban, ug wala unyay pinalabi. Madato ka man, makabus ka man, dautan ka nga kabus, impirno ka. Dato ka nga, ha? Dautan ka nga dato, impirno ka. Munang ingon diri sa Biblia. Roma 2:6, kay siya magabalos sa matag usa ka tawo sumala sa iyang mga binuhatan. So dili na pilagis pagtuo. Kay kun pagtuo mo'y basihan mo'y sunan, hasta yawa luwas, di na mataka lupig si yawa sa pagtuo. Ano man, ang yawa kung mutuo, magkurog-kurog. Ang mga Baptist kung mutuo, nagkurog ba? Wala oy. So, wala basihi ang paghukom sa pagtuo. Ang pagtuo, mo'y prerequisite para mabuhat ha. Sa ipabuhat sa Dios. O, muna, kung nagtuog nyo ka, mabuhat ka sa ipabuhat sa Dios. Dili kayo magtanga lang ka. Tamas mga Baptist. O, bisan wa sila magtanga, mingon sila, kini ang binuhatan ng matarong, binilabos kaluwasan. Nagbuhat-buhat lang mga biyani, arong pagpakita sa tao. Apo yawa, makikitunan, oy. Dili na yung magpakita sa Dios na binuhatan nila. Pagpakitang tao, rani ay na. Ha? Public confession ko rin ang mga binuhatan. Kaya wa ko nung labot na sa kaluwasan. Biya mo na reliyo na, oy. Huwag na iklaro. Ecclesiastes 12:13. Ano pa na yun? Ikaw mo basa ni Mon, Revelation 20:12 up to 13. Ilista lang yung versikulo mga kaisunan, ha? Basa. Revelation. Mawin niyo makita. Og nakita ko ang mga patay, mga dagko og mga gagmay nga nanagtindog sa tubangan sa trono og dihay mga basahon nga gipamuklad. Usab dihay laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi. Og ang mga patay gipanaghukman pinasikad sa nasulat diha sa mga basahon, pinasikad sa ilang mga binuhatan. Og ang dagat mitugyan sa mga patay nga diha niini ang kamatayon, og ang hadis mitugyan sa mga patay nga diha kanila, og ang tanang gipanghukman pinasikad sa ilang binuhatan. So klaro, klaro nga na imong binuhatan diha igsuon. So garul ka ba, palahubog ka ba? Babairo ka ba? Ha? Bantay na. Unya, labi na yun kung membro ka sa iglesia. Masing nagpamilin niya kung ka sa mga buhat nga dili matarong. Sayang lang. Pasagdi lang tong mga naa sa Romano nga magbuhat sila daw tan total. Wala namang iyo na sa ipaglaom. Pero kung membro ka sa iglesia sa Ginoo, tarunga. Karon di tamaangin dito sa mga dautan, mga kaingsunan. Ecclesiastes 12:13-14. Kini mao ang katapusan sa mga butang, ang taladungog na kahadluki ang Dios. Kung tinuod kang Dios noon, dapat mahadlok ka sa Dios. Dili ka mahadlok sa tao. Bantay ang iyang sugo. Kung naakas panahon sa Israel, bantayan mo ang panahon sa Israel. Kung Israel ka, pero humana, labay naman itong Israel noon. Labay naman si Adan ng iba. Labay naman si Moises. Labay naman si Abraham. Asa man ang panahon nga ron? Panahon ni Kristo. Sugo ni Kristo. Bisan kinsa nagaw na, kung dili mo pamilya sa pagtulunan ni Kristo ay Diyos. Subantayan nato ang sugo sa Diyos sa panahon sa itong Ginoo Hesus Kristo. Kay kini mo ang tibuok katungdanan sa tao. Kay dadon sa Diyos ang tagsa-tagsa kabuhat sa paghukom uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang. Bisan ang maayo, kung bisan pang dautan. Bisan pang tinaguan ni mo nga mga buhat, hibauan at tanas Ginoo. So, muna nga angay kitang mahadlok sa Dios. Muna makisunan. Ang pangutana, on judgment day, what will you answer be? Unsa may imong itubag unya as Ginoo kung pangutanon kaniya? Ha? Anak, nagtuman ka ba sa akong sugo? Gidawat mo ba ang iglesia nga gitukod sa akong anak na si Kristo? Ha? Muna yung pangutana. Basi gidawat nimo iglesia tinukod sa tao. Apilas maghukom kay pulong na ni Kristo kaningon siya. Pagatukuron ko ang akong iglesia, gani ang tanang mga apostolis na membro man sa iglesia, unang membro sa iglesia ang tinukod ni Kristo. Pero dili man ka masakop o madugang sa Dios diya sa iglesia, kundi pag kamutuman siya sugo, nga kinahanglan mo tukas pa yung balita o magpabautismo alang sa kapasayloanan sa iyong mga sala. Nagtuo ka ba ni anak-anak? Gituman mo ba ka na? Wa man ka na kung madugang sa akong iglesia. Kay matun pa diya sa buhat 2:47, ang Ginoo magadugang man sa tanang mga nangaluwas diya sa iyang iglesia.
Dah, wak maka madugang. Tuwa maka nadugang sa iglesia sa tao. Luoy kay ka. Ang Diyos, way labot anang mga kaiglesiahan nga iya sa tao. Pasangi lang na nila. So, di ay mga pangutana, makiksunan. Tanaw, tanay, nibangting mo na itong mga cellphone. Tanaw, tanaw, tanaw. May pangyawa, Brad, kinahadlok o nagkurog. Good PM. Good PM yung duha niya, Brad. Okay, thank you, no? Sakto gina, Brad. Nahadlok o nagkurog. Ang problema sa yawa, bisa nagkurog, di man mutuman. Saman, mas grabe pa ng uban nun, wapay kurog. Di pagin mutuman. Ang yawa, ang nakakulang sa iyaha, iksoon, nituo siya, uban ang pagkurog, apan di siya mutuman. Pero ang mga tao, walay pagtuo, walay kahadlok, wa pagin pagtuman. Ah, may labaw. Ang tao, ang yawa. Mas arang-arang man yung yawa. Makiksunan, ayha naman mahadlok ng tao, doon ay sindong, kurog-kurog. Pero pagbalik sa Ginoo, himalo eh. Ang muulan, dili tubig, kalayo biya. Nasa 2 Thessalonian 1:7-9, uban sa kalayo nga nagkadilaab, ang atong Ginoong Hesukristo magpakita niya sa kapanganuran. So uban ng asteroid niya ang kaigsunan. Kalayo nga nagdilaab. Kung katong mga matarong, maisa, wag to uban kang Kristo dito sa kapanganuran. Kung kining kalibutan, pagkatunaon sa kalayo. Hadlok ka na ikang sindong. Musa ka na hadlok mo na ikang sindong. Sugdi ka ron ang pagkurog. Aron nga murag matabla-tabla siyawa makiksunan. Kaya kung munang kalakihan ang mga tao, wala pa'y pagtahon sa Ginoo, murag naaras ngabil ng ilang kahadlok, wala'y kurogon. Pero ang Diyos mo man, magkinhalan nga makurog ta. Kaya yawan on style man na. Kaya ang yawa, nagtuong, nagkurog, pero di mo tuman. Ang mga tao, ha? Wa, nagtuong, nga wa'y pagkurog, kaya pagtuo nila, mura magpatuo-tuo ra. Wa pagi pagtuman. Kay nagsalig lang, kay dunay mga ji lagi ko no. Murang bahala ko puno os mga bisyo. Nay pangutana diya sa imo brad mo? Ah, tutraw ni, pagdag pangutana diri. Okay. Napatay 7 minutos, ha. Brad, unang pangutana ba, galibog ko about sa kalag og espiritu. Kung mag-uban ba na duha sa pag-antos dito sa hadis? O matun pa niya sa iyong pangutana. Ikaduha, nakapaminaw po ko Swalis Baptist Brad, kung may pagtuo, nagasunod ayon ang imong pagtuman sa buhat kay nagtuo naman good ka, mauna ila explain. Ang sa Baptist, musunod lagi ang buhat, pero ang buhat way labot sa kaluwasan. Samtang din sa atong giwali, ang buhat, dako kayo kalabutan sa kaluwasan. Ang Baptist, nagbuhat kay naluwas na. Musa ka ng ilang buhat, wala na'y labot. Pakita nang nas tao. Pakita nga naluwas na kuno sila. Wa nay labot sa kaluwasan. Asa mabasa sa Biblia nga way labot? Muna pangutana. Pabitaw nga mutuo sila, ang igo nila mutuo, luwas, busa nagpabautismo. Sabta ang Biblia, mutuo plus magpabautismo para maluwas. Amay mong tuuhan ang baptismo ang Biblia. O, muna pangutana niya. So nagtudlo silang binalitad, mga lubo sila sumala sa buhat 20-29, mga tao nagtudlo og binalitad, mga lubo. Brad, kanang mudiman og bayad sa pagpakasal og pabunyag, naa ba na? Naa sa Romano Katoliko, naay diman. Doon ay espesyal, doon na po'y ordinary nga kasal. Sa Church of Christ, walay diman nga pagpabayad. Ha, wala, wala, wala. Wala po'y bayad ang magpabautismo. Kanang bunyag, magpabubo man na, magpapisik. Wala po na sa Biblia. Ang bunyag, wala sa Biblia. Ang bautismo, kinalan ito, slow, bili kay pakanaugang tubig. No? O, bahay na itong iyang isgutan nga, kalag o espiritu, kuno? Mag-uban ba kuno ng duha sa pag-antos ito sa hadis? Ako nabasa sa Biblia, ayaw kadluki ang magapatay sa lawas. Kundili mo yung mag-mawi kahadloke ang mga patay sa lawas, sa kalag o lawas dito sa impirno. So ang kalag o lawas, mo'y mag-uban sa impirno. Muna ang espiritu, kinabuhi. Naman ang Biblia, mabasa mo na. Oh, ang espiritu, kinabuhi ang ihatag sa Diyos. Sa niyang huipan sa Diyos, ang ba-ba ni Adan, nakabaton siya og espiritu. Muna, katumang gihuyok, mo ito ang kinabuhi, mga kaisunan. Okay.
mo may mabasa ato sa Biblia, no? Ang kalag og lawas mo imo adto sa impierno. Kun dunay mabasa nga ang kalag og espiritu mo adto sa impierno, ay murag mutuo na tala. No, ani ya. Wala sila manumbalay sa may balita, Brad. Kay ang ilang gisunod, ang ilang pagtulunan sa katigulangan o mauna, tinuod. Mabasa na sa Pedro, kita gito boss, dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato. O mauna. Ayan. Dili tungod sa mga katigulangan. Ani ya, ito masawa na ito. O, wala mo ito, iunas mo, hapit na. Okay. Kung saan mo naman, basahan ko ng question demo, samtang nangita ko dali. Unsay kalainan sa paraiso og heaven, Brad? Mm-hmm. Nindot na pong tanahan, no? Unya na lang, ha? Paraiso og heaven daw. Ang paraiso, muna ang iisgutan sa Biblia. Ato nang tunan niya sunod pag nanatay kwan. Ang paraiso og langit. Ang paraiso, dapit nga kalipay. Ang heaven, dagang klase sa heaven sa Biblia. Doon ay heaven nga to ang panimalay sa Dios. Doon na po'y, doon na gani, kapitong langit. No? So basta gingon din sa Biblia, amahan namo nga naa sa langit, nalaygo ng imong alam. So ang Dios nga amahan naa sa langit. Matod po ni Kristo sa John 14, dili magkakaguulan yung kasing-kasing, sumalig ka mo sa Dios, sumalig ko sa kamo kanako. Sa balay sa kong amahan, dito sa langit, doon ay daghang puloy-anan. So, ang langit, nga gisgutang balay sa amahan, so, naagya po niya ang kalipay. So, ang paraiso, mao ka to ang dapit nga nahimutangan ni Abraham ug ni Lazaro. Mao na ang dapit karon nga panulungan sa mga nangamatay nga nagapaabot sa paghukom. Samtang ang langit, nga balay sa amahan, mao ka na ang atong panulungan human uni as paghukom. So muna ang kalainan. Kalainan sa paraiso, muna gingon ni Kristo. Yeah, pabilawa ha. Dito sa kawatan, di ba dito sa ang duha ka cross, nagbitay man. Ang kawatan nga nagbitay dito sa cross, uban nga Kristo, duha mo ito kawatan. Mingon ang usa ka kawatan. Ginoo, hinumdumi ako. Kung tuwa ka na unya dito sa imong gingharian. So ang gimin sa kawatan, gatong balay sa amahan ngayon sa langit. Gingharian sa amahan. Kung sa ingon ni Kristo, kaya wala pa may makaadto dito sa langit o sa gingharian, ha? Ang ingon ni Kristo, karon-karon dayon, uban ka kanako sa paraiso. Lahi ang gitubang ni Kristo. Wala siya mingon nga, uban ka kanako dito sa gingharian. Ang ingon ni Kristo, uban ka kanako dito sa paraiso. Moto ang gimin, nga naadtuan usab ni Lazaro og ni Abraham og sa mga tanang mga matay dito napita sila. Pero ang balay dito sa langit nga gingharian sa amahan, unya para panunda ninyo ang gingharian, mingon ang amahan dito sa mga karniro, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo. Unya na human sa paghukom. So human sa paghukom, dito na ta sa balay sa amahan nga tuas langit, dito ay mga mansyon. Pero karon adto sa atas paraiso. Muna ang kalainan. Pero ang word nga paradise means kalipay nga dili maasoy sa mga ngabil. So, murag langit lang gihapon. Lindot gihapon kaayo. Okay, ano sa mga diyan mong tana? Hades o Hell. Ang sa kalainan. Okay, daghan kayong kahulugan niya ng Hades o Hell, no, mga kaigsunan? At ito naon, Rhea? At ito naon. Kanang Hades, pwede na siya gamiton nga Sheol. Mga kaigsunan, pwede po lugnganan, pwede dapit sa kasakit. Sa dapit kinatuan ni Abraham ng Lazaro, ito ay hadis dito. Ito ay hadis. Sa dapit sa kamatayon ba ang hadis? So, muna, mga kisunan. Daghan ang versikuloan ng atong mga hisgutan o makuha din sa Biblia na ay mabasa nimo dito sa kanang sa Mateo 16:18. And I also say to you that thou art Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of Hades, kamatayon, shall not prevail against it. So, ang gahom sa kamatayon, ang ganghaan sa kamatayon, dili gayon makabuntog kaniya. So, mao na ang usa ka bersikulo. They are dead, they will not live, they are in Hades. Sumala sa Isaiah 26:14, they are dead, they will not live, they are in Hades, they will not arise. To that end,
you have visited them with destruction and wiped out the remembrance of them. Sa Acts 2:27, for you will not abandon my soul to Hades or let your Holy One see corruption. O, kanang Hades ang isgutan rin, lugnganan. Diya sa buhat 2:27. Kung ito yung isgutan rin na? Kung sa kalainan sa Sheol? Hades o hell. O, hell. Ang hell, mga kaigsunan, impirno. O, hell. Ato talawang kami siguro, wan mo tayo uras ko, munang dali, kaya hindi biyan, hindi biyan, lali. Munang ingon dito, hell. Munang ingon dito sa Marcos 16:16. Ha? Ha? Impirno. Ang ingutan niya, sa Marcos 16:16, ang mutuo magubauti, sumulos, ang pandili mutuo, paghahukman sa silot. So, silot. Muna. Muna, no? Oh, ang hell. So, wala naman tayong oras, di alaman na musunod na to. Kung gusto mong dugang ang pagtuon, hala, text lang yapon mo. Kung ka, tanawa nga to ang liha mo sa Facebook. Natay mga pang-answer sa mga to, answering question niya sa Facebook, mga kisunan. I-type lang ninyo ako nga lang, Edgar Samudal. Kung na mo yung Facebook, i-friend ko ninyo para kung doon na mo yung mga pangutana, pwede na tutubagon diha. Kung ka sa YouTube, buong yapon, pwede nga po na tutubagon diha, mangutana mo diha. Okay, kini si Brother Edgar Samudal, pinag-isangalan sa atong regular anchor Brother Wilfredo Samudal. Og sa atong technician on board engineer Bobby Bariga, og sa atong station media engineer Rodrigo Tubay. Kambradness luyaw ng atong kabag. Hangtod sa sunod higayon mga kaigsunan, wa ano magiting oras, dali ra mo kini tuyok nito orasan. Muna usay sa marin na nato ang mga tubag. Ang Dios magapanalangin sa ato ang pag-uban nining mga programa The Word of Truth. May gabi kanatong tanan. I'm happy today, oh yes, I'm happy today in Jesus Christ. I'm happy today because He's taken all my sins away, and that's why I'm happy today. I'm singing today, oh yes, I'm singing today in Jesus Christ. I'm singing today because He's taken all my sins away, and that's why I'm singing today. I'm praying today, oh yes, I'm praying today in Jesus Christ. I'm praying today because He's taken all my sins away, and that's why I'm praying today. I'm living today, oh yes, I'm living today in Jesus Christ. I'm living today because He's taken all my sins away, and that's why I'm living today. I'm happy today, oh yes, I'm singing today in Jesus Christ. I'm praying today because He's taken all my sins away, and that's why I'm living today, and that's why I'm living today.